Hello guys! Majong adlaw ninyong tanan. Welcome back sa moang channel. I Lixie Vlog. So karong adlaw day guys. Dakos likod nagpaduding-duding kay gisugo pug kong nanay. Og paibot. Gisugo kong nanay guys og pabunot dadtong mga buwak katong nay banda bitaw guys katong nadadto tanan sa atubangan. Pang areyahon na to kay agway dining nagsugod na anadanas babaw. Diya basin ugma ko no, ugma apil na rin daari, guay dining. Mao nang pangkwaan daan ag mga buwak kato siguro untong bandang tiribers kay maghigwaos nun sa putos tiribers ugma apil las way dining. Pangkwaan ko no to tanan guys, ingus nanay, ako ray manguha kay si nanay nagpahuway pa kay bago pa pud na ulian. Salamat mas Ginoo kay wanas nanay hilanti. Diya guys, maapil day pud to ang garden, hapon tong kwaan tong mga sibuyas. Ibalhin na po ito na hugasan na ibalhin. Dapit, kay sayang mo pag di ibalhin. Kapila na ba pag ko nakapahimo sa kuan guys, sibuyas nga hangitan ng diag taong dadto naka-harvest na pod sa katong taong na ba guys nga hangitan ng naka-harvest na. Kanibang naong guys, nagpasulabi mas bugas. Kay bagon sa yung gitambal. First time rin na nga magkaingani hang naong. Stress ba ni kaajo, ughani ba ni na. First time dyan nina nga makaingani hang naong, di man dyan ko yung bagasun. Karoon na dyan nina, pasulabi. Inja guys, wada slik si Dari guys, kay ito man gidas ijahang papa. Kay birthdayhan kuno nila ugma, siliksian at tuspilar. Birthdayhan kuno si ijahang lola o ijahang papa at tuspilar. Di mo nang narama pang ipauban, arong ma-enjoy po si Zedad to, banding-banding sa ijahang amahan. Diyan ingan man giputug ijang lula nga adto kuno padtuon kuno pag ko nag-birthday wa pa ko sure guys kay daghan ko bulahaton daris bahay tabang kong nanay daris kabuwakan kay iway dining na lagi ako say mo area daring kabuwakan daris natad kay sayang man ugma higwaos ra maigos way dining mo nang pangtangtangan ja ibalik ra pud ug mahuman na pag way dining asa na ibutang kay gamay na mamig space dari kay ag kalsada lagi nagpasulabi nagkadako kay gidak-an man. Gamay na mamig space asa ni ipangbutang ni mga banda ja. Ag mga banda ipahilo na sa raman ng skilid taghuwat wa pa human agway dining kay mapalagi pagsugod. Magsugod naman siguro dari ugma kay nanaman dana guys ibabaw. Mo nang pang-areyahon na mga banda. Inja guys. Kita-kita ratadad to kay saliat pa ko sa garden. Magpasulabi sa ko to magpasulabi sa ko to pangibot guys kay labog wa pay uwan. Ligo ko daan kay arong di ko tarurukon og muuwan. Ligo ko daan arong mauwan-uwanan di na gajud at tarurukon kay nakaligo naman. Hindi na maghigwaos. Dari ko agis kalsada kasi anak kadungit na. Dari ko agis sa kuan guys kalsada kay nanaw ko rin kabuwakan. Nice na rabang tag mga buwak guys kay nagpasulabi nagpamukad ang mga buwak inja kay maigo mas way dining lagi wa tay mahimo agay Ginoo li kuno ko dari aga jang taong daari guys wa gajay naando nga tigbak man kay pila pa ja pag ko kaadlaw wa ko daari sa bahay urag naman ko nakit-an daring ganihang patulang dako ning dakos wa masahog pananaw adi da guys. Hangat. Hiningaw kong liksi. Diyan na ko Pagbuwangan na raman ni para isabod. Dako guys. Isabod na raman na. Diya pagyapog taong dari gigwaos kay pug taong dari. Daragwak guys, luoy raman ni apil ni Dani. Diya gapon di ay way agas dari sa bahay kay na apil magka buldos ang ngahos dari gabiin na nang balik ag tubig. Nara ko guys da guys nami tanawag buwak guys tanawan ninyo. Nara guys nice tanawag buwak na pasulabis kadako. Diya kana pong kamunggay da guys kana pong kamunggay guys na mawa pud na apil pud na namuwak na nog mga buwak. Taghanan noy buwak na. O sayang rapod ni kay mga wara. Maigo lagi ni sway dining. Dari speakers gihinluan na gud nila daan na gipangputla na katong mga tag-as nga kahoy.
Sayang kadyo kamunggay og buwak. Masulabian ra. Na namuwak na. Dari ko mag-ibot ka sa mga banda. Tarag mga banda guys na. Pang area ko na ingis nanay. Hala na ibud. Na bud das kamunggay. Li sa kus ang garden karijat guys. Ay sa ko magpasulabig pangibot taring banda. Hala nagtaong agkang tiribos pang taong kay daghan ay bunga. May basketball dares baryo hall guys, Tlungkam. Tara guys, ag taong. Ag okra pud to ah. Ag okra kay kada adlaw man kinahanglan maharbisan. So wa jining tuman sa ahang mga pamalaod nga bawal sa RFN kay mudake pa man ni. Na wa jid FA. FA kay bitig balik 1/4. Na gana lami mo tan-awon ning kapayas og kanang naidagke ba mudake sisag taman. Na. Tara guys, sunod na na hinluan guys kay magway dining paman. Og maway dining na jud ay sa hapon ni na ibton katusang banda ang pasulabian og ibot og una kay na manggudto si Jas kahoy ibtununon pa to makautot makakunog ibot dadto. Unsa guys, daday tawong da guys. Naraghang mga tawong hampuong pero agdahon giud. Tapi katiri guys daghan pay bunga. Tara guys, nanggi sanjan nagbang tawong. Kaya nga dyan kung di ni makabunga, nabunga man di ay. Kapag mga buwak to Ang problema ay, ang kapajas maigo dahil ng kapayas. Nay! O Nay! Kaning kapajas, Nay, maigo ni Nay? Maigo ni Sway dining ng kapajas? Gajud. Daghan, sayang man eh. Ginoo, gajud, Mariusip. Igo manggalig banda. Pengut sa balatian. Sakit sa balatian, mawara na. Wara ba gajud habisi nila kining kog di parbisan kay padagkeun sa. Sige guys, kay mag-arrange ako sa mga banda guys. Maapil pa ring saging, nga nanarabay bunga. Apil pag kamunggay. Darag banda dia. Asa man ibutang ning banda nay? Ang kilira. Atus na bintana? Nanarabay buwak? Goodbye banda. Hindi mo kapasulabi danig pang sutoy. Kikwaan na mo. Kani kuha po ni kamunggay. Yun sa mentaw ni sila dapat latos ibabaw mo igi. Kabkaba nila di daris ebus. Iujas mga banda oy, pang-ariya na. Daghan. Uy, lagi ka utot. Utot tagway oras dan eh. Uy, ginoo. Goodbye mga buwak. Pagto sa muskilid magpasulabis. Kadaplinan. Ala, narabi diri buwak di ha. Paning ikuwag aso na butang. Siguro rin ang mga buwak. Kautot. Kuy mo tidang si Taysa. Ise, ha? Kuy Taysa. Tugay pa day. Eskwela pa man day.
Asa ba ito saan mo? Skilid. Kari hampoong ra bagad dire. Aliana. Love you tayo sa. Love you. Yangas mga buwak. Kapag isa na rin nagkigwaus. Gahir ba dyan uban? Hala, lagi nabali na. Pakirap pagbali 1/4. Gahi. Maju gali kay nagsig-uwan dari kay wa pa nining uwan, gahi kasi ni Ibton. Maju gali kay sig-uwan. Kari kay dako ra jining kahuja. Pasulabi daani. Ibot pa mas makaya. Nga balik nag-uban. Naring siguro ring mga hampuong guys na. Yes! Hari pang naibuwak, kinadyan raman kay mangluod dyan niyang buwak. Dari nag-arias daplin. Kung sa katong bubidar kay kailan meron ka dubuak na. Hindi na ah. Tas kabuoy si Ding ni. Oh, I'm sorry. Ang naikuan ni saling-sing na naman ah. Wala muka mo na. Muka tayo na siya muka tayo nga ng kata. Itong buwak mga ingon-ingon, mga ngubita, mga hilo, mga katag-asa. Di naman siguro ni maigo ng dali. Di lagi, di mahilaptan na. Hama ng ustan na. Kanang ginseng nay. Pero igo jud kamong gay na no. Di siya maigo kayo pagsugod kayo ka namang saging. Nga na. Kamong gay lagi apil. Nagto pa doon kay street rimang kuno. So guys, diarag mga banda dari gipahilo na skilid, mao na ni si Jata. Tanan guys, usaray wa maibot kay grabing gahia. Na. Dara guys dag, siguro jud nahag na ibuwak kay ara ka usik. Dapat isa da wa mo bukad. Hampuong ra bagad jud. Luwi naman ni sila pero okay ra po ni si Jata guys nga na skilid kay dali raman mabubuan kay da may gripo dari dia. Igura na siya, wisikan, di mapasulabi hapon na siya kabuhi. Hello guys, dari ko sa ubos guys, kaya mutan ako sa kagardina ni Nanay og ni Ate Ali. Diag, karna ba kay Nanay bunga? Bunga ba ni buwak? Mao naman siguro ni magsugod naman siguro ni siya kabunga. Da, mao man ni siya guys. Shout out ko sa hang likod to John Mark. Hi guys. Practice na itaw na mga artista. Tara guys, bunga naman siguro ni kay mao naman ni siya mo pasulabig tuy hakaw. Na kana siya guys, bunga naman siguro pa dong. Daghan ra ba to Jag sina kadungit na agjaag avocado pa nila mayor guys, arang daghan na pag bunga gahapon. Naas ijahang vlog. Dapoy kapayas das likod sa bahay ni Manang Hilin. Sulabi na pud. Dari ko guys kay murag dugay na kuha karhi. May mga batong dia. Luir magbatong naghihigwaus. Tamna nag mga kabasakan dari guys. Halag kamatis. Grabing hampuong nga guys. Ta guys, ang hampuong kadug kamatis ni Nanay guys na. Sus Ginoo gajud kanira ba di ang ganahan nga itanom kay maghampuong lagig bunga na. Wa man ko nakapasulabi kay dadto mo kay ATM. Na guys, hampuong kadyo. Libre nag na mga sabaw-sabawon dyan. Sagol ka ninja. Kinilaw, arang lamia. Tapay taong dadaghan. Taong daghan re harbisonon guys na. Tapay lahi po datos ibabaw. Tapay patulan ni Nanay. Nang umbabit na. Bunga na may kuwang daan eh. Sakto dyan po pagkahurot datos likod sa bahay nga. Patula na, karina pa yung mupuli. Darag kubasa ni Nanay, hapit na po ni siya mamunga. Na. Aw na jay bunga guys.
Da guys, na si Jay bunga pero 50-50 pa na mo. Na da guys, 50-50 pa na og sa kuan pa mo dake pa ba na or mo higwaus. Kay gamay pa man major mag mo pasulabi nagka dake. Pero maka utan pag kubasa. Manay gari guys na ag pipino may wa na guys naghigwaus na pati ag palija na nga dag dahon naansa naman yung pipino mura naman itlog sa amo. Ya. Majihang nakitaan guys. Ning kulibod naman kani. Ja guys, maura to guys, hang ipakita ninyo katong gisugo lagi kong nanay og pa areas mga banda kay mahigwausan lagi to sa dining maigo mo nang gipa kuha daan kay madyo nang inignanag naanag bulldozer. Di na to maigo si na safety na si skilid mo to ganiha guys. Insa guys. Sa birthday day ni Lexi guys, daghan kajong salamat sa mga ni sponsor. Insa daghang salamat pa ninyo guys sa waysawang pagtan-aw sa mga video bisan nagpasulabi ni hang naong daning naghigwaos or naog irong subo. Naagi hapon mo guys nagpabilin gihapon mo, nagsuporta gihapon sa mo ang mga vlog, sa mo ang mga channel, sa mo ang mga video. Daghan jud ninyong salamat guys. Way kabutangan sa ahang kalipay nga naagi hapon mo nagsuporta dari namo bisan man og way lami ning ahang vlog. Naagi hapon mo guys nagsuporta og nagtan-aw. Daghan din salamat ninyo guys. Ja atangiran ninyo puhon guys kay mag-shout out na jud ko ninyo tanan. Comment raman mo otro guys kay katumanggong nga vlog na hangadas ning aging nang comment mo nangawa na kay nahartan man haguban once gali nga mahartan na di na ko makakita guys, di na ko makasulabi mo nang kani nga video guys. I-comment raman ninyo kay harap pang ipanglista sa papel ang mga nangoment dani para i-shout out na ho sunod adlaw at tangirapan ninyo guys. Mora dyan ahang makasulabi ninyo guys, shout out og pasalamat ninyo. Ja. Salamat dai ko ni Ate Vidalos Cabrera Fronteras. Shout out ni Muti. Salamat kadyo ni Muti ug sa imuhang my love nga si Kuya Jubes. Amping mo da kanunay sa inyong trabaho. Daghang salamat sa inyong kabuutan dari namo ni Lexi ug sa among pamilya. Salamat po ko ni Ate Alilin Bertudaso Angko Gines. Salamat ni Muti sa imuhang kabuutan dari namo ni Lexian. Ja. Salamat po ko ni Ate Bibi. Salamat kadyo ni mo Ate Bibi sa imuhang kabuutan po dari namo sa waysawang pagsuporta namo. Salamat kadyo ti, salamat kadyo Ate Bibi. Ja. Salamat po ko ni Ate Ansan Blanton, Aloha Bisaya Pilipina. Salamat kadyo ni mo Ate sa imuhang kabuutan dari namo. Ja sa katungwa pa na mga shout out guys. Sunod adlaw guys, mag shout out ra ko. Sa katong gusto magpa-shoutout, i-comment naman ninyo hang mga gusto ipa-shoutout dani nga vlog karong ma-lista na guys kay arong makapsulabi na kong shoutout. Unja guys, mara man yung vlog rong adlaw guys na. Mara to gisugo ni nanay. Nice to kuan guys for my picture. Unja mara ni yung vlog rong adlaw guys. Salamat sa inyong pagtan-aw, sa waysawang pagtan-aw. Unja God bless natong tanan, amping mo kanunay ug asa man mo karon. I love you ninyong tanan guys, amping mo kanunay. Thank you for watching guys. Bye-bye. Bye guys.